kuha ni guys, ang kuha na ni kaya arong mautan. Ay! Kuha din guys. Hindi ka rin lang po yan. Kuha na lang po din natin eh. Pero daghan ang mautan. So there guys, finally super big. Hey guys, ako na po di guys, Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Ang saduha pa ka guys na ako dari sa garden. Dari ko dari sa mga ampalaya kay nalipay na pud ko kay naghanap pud sa bunga na. So salamat sa Ginoo kay naghanap mga blessing. Salamat sa Ginoo kay pada adlaw gi matapatas sa Ginoo. Among gipakita kay naas dyan naghanap kanu sa og bunga. Ganahan mo ko mag pusi dari guys ug puno na ni kay mura na kag pwede na ka magkapi-kapi dari sa tenga. Kay daghan lagi sa og mga bunga. Kadis dyan kapuan na guys, kagmay ni siya nga kanang ampalaya. Kadis dyan kanang Bisaya nga ampalaya. Diyan ang gitapok na guys. Gitapok sila daring. Wala na sa pusta guys kay gagmay raman ni siya man isang aningon ra pud ug kuan ang butangan na mag dug libre na jud adto pamahaw. Diyan guys, sa itong gian itong ahang mga upo. Diyan, wala mo na pakita gin sana pagluto kay gani-dali kog luto kay mudto na tunha na ani. So wala mo na pakita gin sana pagluto to basta halamang gigisag butang gamayng baboy. So nagigop-higop na ang mga pandari, mga un. Diyan di mo pakita dari sa baguna pud siya nga ning kuan guys ning bunga nga upo. Hey guys, kailan mo ni guys blotter natin ni blotter nit daghan ka dun sa og benefits. So mo na siya ang imnon og mabuntag kay himbis kapi ang imnon mo ni ang imnon guys kay daghan ka dun sa benefits. Ganahan mo guys tanawa lang ninyo sa Google sa makita ninyo unsay mga benepisyo aning blotter nit. So mo na yang magkuha ko ron guys og kuan 5 ka buwak. Kaya hanisang butangan og ini tubig. Lami po sa guys og butangan nimo og luya or kanang limonsito. Pero mas lami jud guys og naay mga limon mo kay pwede ra jud limon kaso lang mahal ka jud og limon. So online ni siya hang panon guys na daghan ako jud kung tanom napalibutan man iyang garden dirig mga ingani mga blotter nit. So ato ni siyang butangan og inini tubig kay kuan buntag sa jo wa pa kay kaon pwede nimo siyang himuon og coffee. So guys, di ako dari sa garden kay kita mo dani Diyan na mo tong giani. Ag dag ka do dari. Diyan mo tong gisud-an dias bernis og paniudto. Lami jud kadto sa guys sa butangan og gamayng karning baboy diyan imong gisahon. So lami kadto ang sabaw. Daghan pa din diyan Di po dia. Kay mag-ani ko na pud na si Zay mo puli. Manang salamat jud kay Ginoo kay dagpa jud kaning makuha na mo nga makasud-an ni ang mga bata pud diyan. Dere sa kang kuha dai dadto nga blotter nit. So ni jang imnon ron. Pwede ra jud ni siya butangan ninyo og limon. Kay wa mo koy mamiso ipalit og limon. Pero mas lami jud og limon tong imong imnon ibutang ni. O ang ibutang usahay wa koy ibutang pero mas ganahan jud og butangan na og luya. Wa jud koy luya kanira. So dako mo ni sa imnon na kanang sobra bitaw ko ka stress niya. Maglabad ang mora jud ni. Pati sila sa Cristilo sinikul mo rin among imnon blotter nati. Sa guys ato sa ding butangan nato ini ni tubig. Sa ato ni isang ibutang gihugasan ni sa nahan ibutang nato sa tasa.
Ja, dari man ko magkapi-kapihan guys, ay kapi-kapihan, dari man ko maglingkod-lingkod umabuntag. Say adtos dagat. Ja, nice ang quote sa kuan ako gayo. Ahang baso. Family where life begin and love never end. Diba? So, kuan na siya sa color na siya blue. Ja, wala na siya butang yung nagluya kay ako nakapalit og luya. So kana na siya umabugnaw na maring imnon. Ja man ni imnon pud ni Crystal. Kay ganahan po si Crystal dani kay murag kuan po siya guys ba mawawag jang sakit sa jang tijan og kanang dugon. Ja lami ka jo di mo paminaw diri kas garden mag kapi-kapi. Magkapi-kapi, mag-istorya. So, naman ko ilabisa diha nga gamay na. Patkalingkuranan. Na mga mayana, nangadauot na. Kay dali ra din na sa ma. Intunsis, karang dali ra ka sa ma. Budako ba, dali ra pa ka sa ma. Kuha na isayahan ng pangtangtangan, pagtugsok na po, dali ra sa mutaas. Sa ako mag lingkod-lingkod kay kahang anak na to nagaluto katong sinikol kay bawa naman ang muluto sa itlog kay rong kaaming tanan darig itlog pamahaw ja kuanay guys katong pagkato na magdumagiti di ay wa jud ko nakapalit og katong dress nga teal blue. So nakakita ko sa vlog ni Jijin gabi nga nakapalit na siya sa karkar dito siya din palit. So siguro wadto ra siguro ko og karkar kay makapalit ko og dress dito. Jadi guys, hapit na sa mabugnaw ja. Kay kuan man murag ang panahon bitaw ron guys kanang gauwan-uwan. Uwan-uwan dari ja gabi pa to gauwan ja. Lami man kadto sa pamati na imo mainom nang murag init-init pa. Murag lami ja kadto sa paminaw si mong daghan banja. Daghan kadto sa binipis bisag tan-aw ninyo. Katong ganahan pud mo slim na ara pud ni siya o katong taas og mga blood sugar or taas og basta daghan babasa na inyo guys, basta inyong basahon na sa Google tan-aw ninyo unsay kanang benefit sa Blueternit so mao din na siyang imnon jaw usahay kanang magsakit pag among tiyan dari sang mga anak katong kuan og digid ma da sa ilang kan kanang tunggang suka na dyan siya sa sobrang sakit ba ang mo pong ang gipainom niya katong serpentina kay araman tong paita so mawara dyan ang sakit na doon dyan isukar po nimo ng mga bad sa imong tijan ba dyan guys maurin niyang video kay magkuan day ko ron guys manglaba ko dyan magprepare ko sa mga manupi ko sa mga sininada rin dyan hanam tong ilang magprepare na sila og kuan guys kay besin og Domingo puhon mi mo adto sa Bohol pizza 12 man siguro ng Domingo kay kuan naman ron pizza ay katapusan naman ron sa kuan kanang February ja dali ra kadto og panahon February March April na June July so mag-graduate na pud ang anak so dali ra jud kadto og panahon ja see you next vlog guys kay di na mabidyo tanan ang mga gipangbuhat na resbay kay kana laging may maghawid og cellphone ja kuan pud kanang klase pud ang anak ron gamiton pud dijang cellphone manang sa ko nag video kay klase si ron ja kaniyang gigamit nga cellphone kay ija man gamiton mag klase ja see you next vlog ug amping tantanan I love you just sa tanang mga ning comment sa akong video salamat inyong tanan sa inyong pag subaybay see you next vlog.